Pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Maayong adlaw, maayong son ko, Dani Kristo. Aniya kita karon sa unang Lunes ning bulan sa Nobyembre. Nobyembre 6 to Ignosmel 23. Ang pagbasa sa Ebanghelyo karon kinutlo ni San Lucas, Kapitulo 14, versikulo 12, ngadto sa 14. Tipik ug kawahin si Ebanghelyo nagkanayon si Jesus. Mao'y dapita ang mga kabus, ang mga bakul, ang mga piang, ug ang mga buta. Ug mabulahan ka kay dili man sila makabalos kanimo. Sa magsaysay pa ko na sign, sobra walo katuig, duna ko'y higala nga si Hel. Si my friend ang sangod namo. Naglago lang in town siya, baho og way ilis. Kiang siya og libat, dunay gamay diferensya sa iyang panimuot. Kami nagyod ang sigihatag niya og pagkaon, og nahimo na siya among suki. Sa una, buntag, odto, og hapon, muadto sa konbento, og adto gyud siya mukaon. Miabot ang panahon, nga matag gabiin na lang siya muadto sa konbento. Usahay dili ko ganahan, kay naay panahon muabot siya alas 11 sa gabi, makadistorbo sa among pagtulog. Pero kasagaran muabot siya alas 7, alas 8 sa gabi. Dili na siya mukaon kay dad-o na niya ang iyang food. Naay panahon dugay matagaan kay nanghigda naman mi og puston pang iyang makaon. Then nakapangutan ako sa ako kaugalingon, nganong sige man ko pagkaon ining tawhana? Biblikanhon man di ay kaayo ning buhata. Amo siya sige pagkaon kay dili man siya makabalos pagpakaon namo kay siya kabus. Sa atong kapanahonan karon, mga kaigsuunan, kasagaran nga atong dapiton sa kasal, birthday, wedding anniversary, Christmas party, o pista, kadtong mga dungganan, mga sapian o kwartahan, kadtong naay posisyon sa katilingban, kadtong mga sikat. Ang hidden agenda aron in return, makabalos, makahatag, og makatabang kun dunay ipamaraig. Ngayong October 29, mao ang pagtapos namo sa Month of Rosary sa ako parokya, San Isidro Labrador Parish, Maigolana del Norte. Diya sa Month of Rosary, ipunting gayud nga si Maria mao ang berhen o reyna sa mga bulak nga gikan sa hardin sa mga anawim. Anawim ang katawhang kabus, katawhan magpapanaw, katawhan nga walay gahom, walay tingog, walay kaptangan, dili inila apan matuhuon sa saad si Ginoo nga moabot ang Emmanuel. Sila si San Joaquin o Santa Ana mga ginikan ni Maria nga sakop sa anawim diin nahimugso si Maria. Dini gitawag o gidapit si Maria nga mahimong inahan sa atong manunubos. Kining timaan sa kamanggihatagon o pahiugma si Ginoo, diri ka na to. Onse gibalos ni Maria, kwarta ba? Butang ba? Ang tubag dili, apan misulti si Maria ngadto sa anghel, sulugoon ako si Ginoo, matuman unta ang imong gisulti. Mao nga nagkanayon si Jesus, mao'y dapita ang mga kabus, ang mga bakul, ang mga piang, og ang mga buta. Og mabulahan ka, kay dili man sila makabalos kanimo. Ako si Father June Bagyo Galisa, kasamtangan na assigned sa San Isidro Labrador Parish, Maigolana del Norte. Daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw ug pagpaminaw. God bless you. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.